Runay, kasaritak man tiyan ako. Awagan man, ta kasaritak barok. Anya man na ayat ibagayo kinina. Ay kwa, kaya't ko lang mga iliwan mo't barok. Agdawat kayo gid di ti paggatang hinti arak isut ammo. Ah, ay, saan mait, Runay? Alan barok. Kaya't ko lang kumustahan tiyan ako. Awagan man. Mabil man lang nga rod. Awaga kon. Hello, Mina anak ko. Kumusta ka dito abroadan? Hello, tatang. Nasaya at latamot Da kayo nga, kumusta kayon? Ay na. Kimaro tayo sakit itang anak. Nagkapgis tayo sakit itang ko anak ko. Napgas man ang jak makapangan. Limtag ti sakak anak ko. Ang mga pinalalwan nyo man ng tiarak. Ay samay na lang. Nabayag tupay na jak naging inuman. Dual dawa na jak imin ilumitarak anak ko. Ikat pa check up Uwang aron ko ma. Ay may na. Awan magkwarta ka na ko. Sige, tagi pa ita kiti kwarta pagpa-check up yun. La. Ang yaman na ka na ko. Ayaw po. Nagsayat ka nga anak na. Diyak agbabawi alang iputot ka nga anak ko. Siyak siguro hindi ka nagsagan nga ama dito rabaw tinaga. I love you anak ko. Basta iwanan nyo ti salon natyo, Idiyan nyo nga ng tibawal kada kayo. Wan promise anak ko. Kaano ka ngagpawit nga anak ko? Inton bigat, tatang. O sige to, Rayag. Agyaman akmanan, wan. Ay na, patpatganggaw na yung anak ko. Chup, mama. Ay, nukasta. Adama din kwartam, Ritaw. Wan, Rita. Adaman pagsata. Best friend. Uwan best friend. Talagang best friend ta no may papanditi arakan niya. Ewan na yan, Rita. Kaultimo dagitinagan takit dandani agpada. Rito, ken Rita. Agbagbagay da. Iway ngagpaysaw. Rito. Angam na di mo ikan iti sa bali, kaipapanan, di ka nayo na panagkuyog tawan. Kan, no addarik nam kanya, Na. punasi mo. Tapno sana madadaal, ti panagbarkada ta. Arak laeng ti makagapaw, no apay nga agbisprinta, Rito. Ewan ay na. Dalag mo na. Di ka kasi madalangan. Taawanan ti plano ka mga asawa. Ag happy laangan ti kaya ko ita. No bilang mga asawa ka manan. Abay, bakit nasawaag? Tayo ubing mo tila. Tapno makaanak pa'y mag. Tsaka ba? Ay, alaki din. Ita nag-eskwela, iskwelaan ta, Rito. Alang araw. Ay, mabidlang. Tayo nakmangala iti balon ko apantalong ko. Apay ti pantalon. Basta, pagsukatak to si kabay. Ay! Ambukaw, Rito! Tatunggal mabartek ka, kay mabasa. Sikamat, iwan mo Ay, sikamat, Rita. Balik sampay lang, mat. Agtal na kakadilat. Ay, nabartek kan, Rito. Sigan sabat, nabartek, Rita. Limpyo ako ba, tigo na kan. Ay, dandanin to, pa di ka makamulagatan. Dumandang ka man, kidi. Kagidak, Rita. Agpunganak dita tumang mo. Abay, aya. Hindi ka payagawid, aya. Indon bigatan. Maturog tagi din dito istor nga ayuyang tarita. Ay, kat.
Gida mo nga ron at maturog ak mitan. Abay, sigalat maturog kaya. Tagunam nga agpungan ka. Di tumangkaw. Agbuang ka ba dito tumang ko na kaya mo? Ah, Ang pinungan ta, Rita. Hello, Lakay. Kumusta ni Tatang? Nagpa-check upan? Ay na, patpatyam-tuman ni tatang. Kaano pa nagsakit na dyan ya? Ha? Pinauita man nga mina ni Tikwarta. So asaan man ang nagawid? Napan naman imbartegan ang timpawit mo a kwarta. Anya? Ay, unay mata ni Tatang. Kunak man no nasakit ti saka kanchan na. Napatpatyam-tuman nga min amin nga ibaga na ka. Namin anon alinastugan na ka. Hindi ka mat matitigra. Pauitam laktamat iti kwarta. Arak, ti papanan ti itad mo a kwarta ken kuana. Ay, Di pa'y makagatang iti bato na. Ultimo brief na. Pasig arut-rutan. Ngam di pa'y makagatang. Tanapat patay diara ken kuana. Amom matikas ta nga istalda, ma'am. Ngam inispoiled mumut nga may. ala. Jak nga rod pauitan na ni ti kwarta. Sana balat akadwam mo't di tabalay. Wen, saan ngagbisin na jay? Tadaman dito balay. Imbis nga itid mo ti kwarta ken kuana. Siyaklaang yung tipang tida. Tapag gatang ko iti kawas na ken kanan na. Sige. Sika nga rod din ti makamo kin ni Tatang Jak pauitan na ni ti kwarta. Ronay, awagan ba ni Mina ta adda ibaga? Anyaman ti bagayong tatang. Kumusta lang mo na? Ta kailiw kundi anak ko. Awan lod ko. Kay inkaaglod abarak. Naibusan ti lod iti store. Isa pasensya kayong tatang, way. Hey, Miss Fred, sika mo gayam. Apay, nagpauit man anjay anak mo iti kwarta. Ket umainak man awisan, amapan agsyap. Saan? Best friend? Ya. Umaya lang makiawag. Taawagak ko maji anak ko diya, bro. Ay, kuwan na. Sige, sigurado maibus tilod ko ano abroad ti awagam. Di ka madalaga, best friend. Tabayadak to. No, makapauit ni Mina. Huwanan niya. Ay, sige nga raw. Mabitlaag talaag tay cellphone ka, best friend. Hello, Tatang. Pasensya kayo. Ngam saan kayo napauitan ni ti kwarta? Nagsakit ang ko. Napagas mo na nakakuha na. Saan da ko na martistahan, Tatang? Sa anak ba niya gan artista anak ko? Ay na, namin anon nga inulbudan dak. Pinagbigyan kayon itinaunday a panawan. Tatyam mo, kagbalbaliw kayo. Ngam saan matgayam? Iso ala dingitek. Ngam saan kayo napauitan ni ti kwartayo? Naadda ka sa pulan nyo, ibagayo langan ka ni Ronnie, ta iso timang ta di ti kwartayo. Anya, ulay ka mo tinanak. Di ka lumasan kanyak may nga, ma'am. Amo may ngawan trabaho. Amo may ngawan pinsyon ko. Awan pangalaga ni kwarta ka, anak. Ay, dumawat kayo kanila kay ko, no, da ka sa pulan nyo. O sige, tagtrabaho akmanan. Baliwan tayo tumanantag sa Rita, Tatang. Bye! Ronnie Barok, nakuna ni Mina, ano adda ka no ka sa pulak? Agdawat ak iti kwarta king ka. Mangtag ka man iti kwarta, Barok. Uray isang aribo laeng. Pangusaran niyo ti kwarta tatang. Kwa, paggatang ko man iti agas ka, Barok. Nasakit nga min ti ulo. Tiyan, kin sikit ko. Ala, nagrobot kayo. Nakuyugin kaya mapa nagpa-check up. Siya kong Barok. Mataktak ka laeng, saklatan. Uyugin kayo. Ala, mapandayon. Ano tayo resita ti doktor nga agas? Saktumot nila ang di manggatang. Abay, talaga nga awan palagtalag yung kanyak. Di na kaya't apaigaman iti kwarta.
Anyat amok ngay tatang. Amang ano igatang yung ni taarak. Hindi ka magtagtan lang. Grabe kayo matatataw. Imot kayo. Ay, di kan madanagan, best friend. Siyak mo't ti sagot ita. Hey, ilibre ka mo't Adya ko tam. Nangalaap. Ay, naglakwak iti bunga jay natiltil ama iskaw. Ha? Nagbunga din na tiltil ang mais mo, Rita. Kuwan! Iso na lang at pasig at tupol di bunga na. Ang ginatang dalatamay, tanalaka ti panangilako. Hey, iso pa mo si kamoy. Ada pang dua abuti ta, Miss Friend. Hey, Wow, may agaraw. Sige, best friend. Intan. Sali. Nagrigat taglangan ng eskwilahan ka sa ka. kuwan! Alalala, umahikan, Miss Friend. Ne. Rabiin. Ngamawampay mo ilagi manugang ko. Napala na nga ta. Ay, sa pa'y makatuturo ka ang. Bitin mo nga min di ininumay kinirita itay. Ay, awampay ganas mo bitin. Nay, nasaya atadakan ron eh. Ay, itay pa yung urahin ka. Apay narabyang ka. Tatang, rumarak madlang ha. Ato na patay papanak. Ha? Papalambalay? Rabiay? Basta da papanak. Ato iti kwartayo. 5 gasot. Basta di ibagbakin ni Mina arumwarak ita rabi ha. Ah. Thank you. Dito yung kwartak baraw. Uwan. Diyak ibagbaga. Apay ko mga ibagagay. Kaya awa mo isilpong kaw. Sa kami mo ila makapagsarita kin ni Mina numawag kin ka. Basta di ka gipulpulong lakas tiya marabyanak tatang ha. Ito. Nayunak pa iti 200 pesos tinted ko kwartayo. Ay na. Ay. Thank you, baraw. Uwan. Diyak ipulpulong kin ni Mina baraw. Sige lang. Hindi na yan. Ay. Ay, mabisina ang bultan. Rito. Ay. Sa nga ron, Rita. Nabisin na ang na nag-shot. Hey, ay, hinta pa'y maganda. Ilibre na, wait. Awa, ano na? Imbartik na nga ron. Amin na hindi intid timanugan ko ka na 700. Anya? Sa pa'y makapabisin ti lumabas di na restaurant. Ay, dumagas naman kini. Tama nga no, ada amuta dita. De agpalibritan. Anya? Wala na. Intan. Ito na ron na, Rita. Rone, isi ka magkabot sa barog. Ha? Langa, sino ta kadwa mabalasang Rone? Kwa, kasinsin ko. Ni Emma. Ho! Hey! Kasinsin nga. Ay! Nakapulipot mutking ka. Takasinsin mo. Kaya timakan, nanarita. Tatang. Ay, uwan barok. Mabisin kami ka ni best friend ko. Wawan mabisin kami ka ni best friend ko. Alam mo nga, bro. O sige, mabitlahan tayo, back to waiter ha. Yutiran kayo, tikalan niyo, tatang. Nanarita. Apay ngay agas tatar aramidam, Rone. Lukluk ko matan dyan ako. Kasinsin ko lang dahil tatang. Apay, nung nagkuyog ti babae kong lalaki, at dan nagtinawatan da. Ah, Apay,
Da kayo kin ni Nana Rita, tatang. Kanahin kayo mat ngagkuyog. Abay, at da relasyon nyo ay Wala, naglailo magkang ka na siya, babae. Pasay, punasan na pa'y tibibig mo, idi nagsasango tayo anangan. Pudna ala ka inuma kiday. Ngam, malagip ko, tinaimatanga. Ay na, kasinsin ko nga rudlang day di tatang. Anya kay laki din ay. Ni Mina tumawag. Kasaritak tuman mo ni Mina. Itid mo to ti cellphone kanyak no madamdama. Ha? Ayun, tatang. At iti 1,000. Allowance siya, tatang. Ay, thank you, Abraw. Ay, sige, maminsan ton, akasaritak ni Mina. Tarumuarak pa man, Braw. Ay, sos paray. Babae na dayjay. Saan na kasinsin? Ay, jak kaya na pakibiyangan day ta. Kasinsin na kanumay. Ay, sos, bantayam ti manugang mo best friend. Ay, kaasi jay anak mo amang manggay, di jay balasiw taaw. No, luklukon na lagayam. Ay, saan ko nga nga ugali ti makibibiyang rita. Ha? Wala ka din. Agrubat kat. Tayo tayo di store. Tayo ni kanak manin ni Rooney ti kwarta. Ay, iswaya. Bayam. Talo maibos ti kwarta. Kasaritak to anaimbag ni Rooney. May papan idinayday a babae. Hello, Mina. Kumusta kan ba kahit? Kastoy kalkalpas ti trabaho. Ay, nagsakit ti bagbagik. Ay, gut agina na ka nga ruden Kumusta kayo magtan ka ni tatangay? Nasayat kami, bakit? Agin inumpay ni tatang? Saan? Nagbalbaliwan. Inapod no na. At da dito'y amay ko ni tatang. Ay, kaya't ko ang makasalita ni tatang. Itod mo man kang kuha na ti cellphone. Uwan bakit? Tatang. Kahit na kayo kano ang makasarita ti anak yo. Ato iti cellphone, tatang. Kahit adda na kasigpi di tatang. Ayaw, 1,000 mo, datang. Ibulsayo lang ang tatang. Ala, kasarita yun ni Mina. Ala, sumrek kan, Joy. Nakaturog siguro ni tatang. Tarabiyo na yun. Ay, narabyan tamot nga minuna yan, my love. Wan nga ron. Saan na bali? Saan ka ron rumari ti silid ko? Tapno saan nakamakita ti katugangak? Wan, love. Makaisbuman na taon. Sino ta kadum asumang patkaroon eh? Ako ni Joy, tatang. Kasinsin ko. O may makiturog dito yung balay, tatang. Nya? Tatang, at iti 2,000 pesos, tatang. Pag-shopping yun itong bigat. Thank you malang bro. Thank you. Mo ababae ni Rooney day Rita. Gayam. Mapay nga itultulok mo. Pampanoy-noyam tikas jay nga raramidon na. Ay, apo ka, anak mo pa'y mga raw ni Mina. Kanayon nakmangarong nga ikan iti kwarta ni Rooney. Na? No ipulong ko. Di na ko ikan iti kwarta ka. Awang pagsatan mo kasta. Kahit, isukat mo, jay anak mo, iti arak. Kasta, Ay, no siya. Saan akabaon at konsinsya dayta. Isu nga oray jagan makikuyog ken ka rito. Kaya't ngagtaon iti kalukwan ti pagkatagta iti arak.
Oray dya ka inom no kastama lang. Rita. Ay, awan na. Agruam jay manugang mau no panuy-nuyam. Purge! Ipulong mo jay adak mau. Takasi mo ini na nga trabaho jay abroad. Bas ka kumamot ijay anak mau. Ganyan. Una na. Magita. Uy. Ada pun iti day tayo imbagam. Best friend. Ayan ni Ronnie, tatang. Ha? Mina? Adakan? Kilati sa sangpit mo, anak ko. Talaga ajak impakpakam mo ti panagawid ko. Tapno adamat tiliwak dito'y balay. Ay, Ayan ni Ronnie, kunak. anak. Aday, ti silid yun anak ko. Iso na lang, edi. Tada kadwa na babae, kasta ka di? Ha? Apay nga, ma'am. Grabe kayo! Ape, nagilimad kayo kanyak, tatang. Nabuyag kaya manaluklukon naktasawak. Nga mapaya di yung bagbaga kanyak. Sa bali pa'y latao, tinakamwak itinayta. Ikuha anak ko. Di ikuha nga min anak. Di. Kung konsensya niyo tararamidan ta asawak. Pakawan na ko, anak ko. Sorry. Agri-gri ka taki jabron, tatang. Kasto'y lagayam ti subad na asawak kanyak. Ay, anak ko. Asim. Agparbang ka ko ba? Tamang ano, makalawaan ka. Di ka kumagiskandalo, anak. Di kay madanagan, tadya kagiskandalo. Kaya't kula papanawan na kitiawanan bain niti balay. Pagkawanan na ko, mabakit. Timanawan na niya, babae. Sikati pilyag, ta sikati ay-ayatek. Pumanaw ka na, Ronnie. Maminsan kumalaang tisao. Mina, pangasim ka diya. Ikanak pa iti may sagundaway. Pumanaw kan kunak! Tadikan paganano! Pimanawan ni Rune, anak ko. Kas jay tirumbang kan kwa na, tatang. Di mapapanaw. Talaga ka di mo mapakawan, anak ko. Isanan. No na minsan, wano namin duwala ko maliniputan, nak. Mabalin siguro ang mapakawan ko. Ngam namin ano aliniputan, nak, tatang. Anak ko, pakawanan na ko ma. Nujak impulong ni Rune. Papatpatan nakmat ngamin iti kwarta. Nukas jay agan datik sa gipulong king kanak ko. Isure. Kaila, bumangon ka ditan Aldawon, inkalabaanan dagiti mureng mo. Agbuutan dagiti kawas mo, tadi mo ngamin siguden alabaan. Masadutang aglabananang, inton bigaton. Bigat ka abigat, madadaulan dagiti kawas mo. Urnungam tumat ti mureng mo, bimalbalasangan ka akasta. Inton bigaton, promise. Maturog akpay tani napuyatan ak, nasakit ti ulok. Kasano adi ka mapuyatan, kat day tamat lag cellphone nga minter aramidam, nga oray disorasan ti rabi. Ala, bumangon kan, tatulungan nakman mat nga rod nga agdalos, tanay, narugrugit to'y balay. Nagbasit lang nga rodan, narugit pa'y. Awan pa'y serbim nga agbatbati dito'y balay, di ka mat agdalos. Anya kayo matan? Bigbigat manan nga agsersermon kayo? Kasano kat kasta ka mat, di mo ammo ti makitinulong dito'y balay. Ibakbakit mo ti kasta galad mo kaila. Nanay, ipasyar ko tinubyak dito balay inton malam. Anya, ay sus, sapay nagrugit to'y balay. Dintumot makadalos di kabsat mo. Jay laagil ilad ter aramiden na. Ala, di kay ka di agaburido manen. Siyak tiyagdalos na nang, di kay madanagan. Ay na, si kapay ngagtrab-trabaho ti agdalos mo.
Diyak lang amin nasangot ti nagdalos iti napalabas nga al daw. Ta busy ak iti trabaho. Ngami tata day off ko, agdalosak. Malangarod tatulungan ka anak ko. Day, apanaman ang ibiyang. Di ta istorman ka ba, guys? Inak gumatang iti sabon na paglaba. Talaba akman dagitay nagmumurang apigad ijay balay. Apay nga may na di mo baunan, jay babae nga anak mo. Mamin anumot nga ibaon ko. Mabanugak pa yun amang ibabaon. Ngam awan mo't denggan na. Agdumada iti ugali kin ni Manong na. Naimbag ni Ray taalis to nga agdalos ijay balay. Baliktad, mate. Imbes na nilay katagdalos tayo sa ti babae. Saan ama nagdalos dayjay akaanakam kabagays? Iso apasaray agungetak tamasurunak mo't no daduma. Ultimo aginaw kasadot na. Ayun na yan. Awa na ano kasta na akanayaw. Saan ngagprogreso ti biyak na. Nagdagam nga may ngagsapol iti trabaho na. Lukas ta sadot gayam ngagtrabaho iti unag tibalay. Ay na mapudpud ti dila ken bibig ko amang dagdag ken kwa na. Gamawan latat idenggen na kabagays. Iso abay-bay akong. Agbaliw tulat ta no kay kayat na. Ala, sumrekan Irene. Pasensya amon to'y nanumo abalay may ta basit lang. Saan amansyon? Si kakit di mat. Uray mat da kami. Basit la jay balay mi. Ne, ang damat ka dwa masimang put manong. Wan kaila. Iso ti bagbagakan ka anobyak ni Irene. Irene, ni kaila, kapsat ka. Naimbag nga oras mo kayla. Ay, kastamat kan ka Irene. Jackline pagaro. Napintas gayam tinobya ti kabsat ko Kat siyempre nalaing agpili to'y kabsat mo kunamsa. Wang ngarod manong. Ay, mabitlang Inak mangisagana iti merienda. Tapag merienda taman tinapintas sa nobyam. Sino tinagluto, Ray? Nimot kaila na lang. Simrumat. Gimagat mo't itangal daw. Linabaan na pa yan, nagitay nagado amurang na. Kan naglinis dito'y kusina. Dinalusan na amin, pati sirok ti lababo. Nay, itaman pa'y. Apay nga ta. Anyat naknakan na. Apay akon di gagat ita. Ay, panagkunak, mabain iti nobyak na nang. Kan nadlaw ko nagustuhan na ni Irene nga agbalin nga ipag. Takas tao na pa nangasikaso na itay. Kasta aya. Ay katmayat nga rod apay. Talaga ka di akap-kap na kamon jay nobya manakaw. Dayjayan ti pakasaram. Una nang. Karag itinagbalin ang nobyak nga ex ko itan. Ni Irene lang tinakarik na ak itinagpaydo mga ayat. Iso ti arapaap ko nga agbalin nga ina dahil agbalin to nga anak ko. Ay kat makamuka nga rod anak ko. Nasaya at mat nga rod no mga asawa kan tanay. Mapanan ti tawan. Nasingput lakit di jay nobyam. Awan problema anak ko. Talaga nasingpot ni Irene na nang. Nasingpot lang arodan, napintas pa ay. No manugot ka Irene, tulagan tayong ti kasarta. Ha? Si kaman, Ray. Tano siya? Nabukilan ti pangadeng ko ang makikalay sa ken ka iti urayan niya nga oras. Ngamin, ay ayatin ka unay. Kastakmat ka. Sikat ti arapaap ko nga asawaan. Ngamin, adda amin kan ka nagitisap sa pulak iti may sa babae. Mabit lang nga rin. Umawawag ti kapsat ka. Hello, okay la Hello manong. Di kay kadagawin iti nobyam ita dito balay? Apay ka de? Ay, kwa. Awan, nadamag ko lang Kan magawid kayo, agluto akmanan iti mamerienda. Kinaima sa masida. Sige. Agawid kami no madamdama, ading ka. O sige nga rod agluto ak iti puto ken pansit. Sige. Makamu ka, Kayla. Bye.
agawid ta no madamdama iti balay. Tagluto ka no ti kapsat ko iti merienda ken masida, Irene. Amom, kayat ko man ti ugali di kabsat mo. Nagsingpet kan naasikaso kanya. Wen tanasingpet kamot ngamin. Iso kayat nakangagbalin nga ipag. Sigurado, agkaalaan kay ito nga agipag no kaskasano. O ala, ituloy yo ka ni Kayla ti agmerienda, Irene. Tenak man nag-shower biit. Sige lang, Ray. Kayla, makamu ka pala ka ni ipagtubim, ha? Wan manong. Adto pa ti pansit, Irene. Di ka ko magbabainwan. Ipagpabalay mo. Adto pa ti drinks mo. Mabit lang ha. Karga aktibasom. Ala, siya kon Kayla. Ha? Nakababain pa ikit din kan ka. Itaypay lang asikaswan na. Awan mo't sabsabali. Tagbalin kanto nga ipag ko. Iso adi ka ko magbabain. Ipag Irene. Ipag ko na ako nata di tanto at turong na. Agyaman unay kan ka, ipag Kayla. Nagsingpot ka. Nagasatak. Takas kan ka ti agbalin nga ipag ko. Kaaduan ngamin nga amamok na ikamang. Ket saan da akaalaan dagiti ipag. Wano katugangan da. Nadlaw ko nga na nasingpet ka, Irene. Iso ang magustuhan ka launay nga agbalin nga ipag. Nanang, agnaedan dito balay ni Irene. Ha? Apay, agden na kayaw, adi kay pa'y nagkasar. Ada yung amin ni balay da. Mabanugak ngagbiyahe no kas di asarong karak iti balay da. Nangrona no aggapo akiti trabaho. Agad, adda kayo Agam na sa isaya at siguro, nutulagan tayon ti kalay sayaw, Ray. Takas tamo lang agkuy-kuyog kayaw. Wala nang. Pagsasaritaan tayo di kasarmi. Hanggang saan kumapay nga ita. Ta nayunak pa iti urnong ko. Amangan ngamin agkurang. Kat mabalin mo't atulagan tayon ti kasaryo. Para inton umay atawon no iso. Tinapatag, matulagan ti panagsimpayo, anak ko. Kayla, inak agtrabahon. Makamu kayo niti balay, ha? Agluto kayo to niti pangaldawan nyo. Ta mapan kanong bataglako ni nanang iti palengke. Wen manong, di ka madanagan. Tsak baybay antinobyam. Ilutwak iti naimas asidaan. Adu mo iti may luto, Jerep. Di mo ruwaman nga agsenyoritan ni Irene. Ta jak kayat ti kasta. Agtinulong kayo. Ay na, baybay am kadila ang ag-relax dito balay manong. Uri agil iladlat aramiden na. Awan problema kanyak. Sige nga rod, mapanakon. Tanay, aldawan. Ang mga numatrapi ka kat maladawak iti trabaho. Irene, nakaluto akon. Mangantan. Nagtimpla ak mo iti justa. Ala, apay adinak inayaban. Tadwata ko maan nagluto, Kayla. Saanen? Jacket na mabannog ka. Kan, amangan no madadaal tapintas mo nagtrabaho ka. Mamin anumot lati agluto nga Basta jacket nga agbannog ka, Irene. Ti kayat ko, agbalin ka prinsesa dito'y balay mi. Agyaman na Kayla. Nakasingsingpot kagayam nga ipagtubi. Nagasatak, takasken ka ti agbalin to nga ipag ko. Gaputamok mo nasingpot ka, Irene. Numadlaw ko nasingpot ti tao kanyak, syempre nasingpot akmat. Angam no swapang kanyak ay, nakarkaro pa ti swapang ko Anya? Ala, manganta nga rodan, Kayla. Umay ka, Irene, tay turog tapay. Mayat nga minti maturog no kalkalpas anangan kat. Uray ta nakapalpata mutan. Ha? Ay, wala, Kayla. Makikainda akon anito sila nyo ni manong ko niya. Kaya't ko nga minti adda kadwa na maturog no kastoy nga aldaw. Tano maminsan, kasla mabangbangungot no kwa. Sige, agida kalat na. Awan mat dakas na. Agpadat amat ababay. Kawan mat. Maragsakan ak nga ron, tanagbalintan ak close iti tunggal maysa. Ipagtubi. Wen nga ron. Nagasatak at talaga. Tanasingpot nagbalinto nga ipag ko. Mala, maturog tangarudan, Irene.
Napananda ay rin kan Kayla anak ko. Awan damo manen dito'y balay. Napanday di plaza na nang. Anda ka no mapandagatangan. Amangan no marabyan da manen asumangpag. Basta rumwarda, marabyan da. No sa dino lang at ati papananda. Wagwagan ti ayo yang dagijadwa na nang. Mayat mati kukuyugan daan niya. Very close damutan iti tunggal maysa. Wan nga ron, ba nagapakaragsakak, ta agkaalaan da nga agipag. Agkatunusan da. Ken addan adlaw ko ken ni ading mo. Manipod addan ni Irene dito'y balay. Kas lagi magat nga agdalos-dalos ken aglaba. Pati agluto ken naginaw. Mabain siguro kan ipag na ananang. Kat kasanaw, tulagan tayon ati kasaryo ken ni Irene. Tani agdenden na kayon. Wana nang. Kastamot lang kung matibagak ka na kayo. Ala, pagsasaritaan tayo nga rodan ti kalay sama itinobyak. Ay, no kasta? Agkasar kayon, Manong? Wen, Kayla, tapno malpasen. Kan tapno agbalinan na legal ti panagdanami ka ni ipag mo. Di kanto nga ta agbabawi amang ikasar ka ni Irene, Manong. Anda nga minadlaw ko ama di nga ugali na kat. Ha? Di mo la kumansasawan kan kwa na daytoy Manong. Ngam, nadlaw ko nga da ugali na ama naging bubukod. Anya? Kan saan la dayta? Nalaka maawis da atensyon na no makakita iti gwapo. Anya? Ay, panagkunak Manong agbabawi kanto no ni Irene ti maasawam. Iso ati makunak ket uray saan sapay ti kasar. Nasingpot-mot ginobyak ti kunak ading ka. Ay sus, pudno anubyam. Ngam amangan no mas amamok ti ugali na ngam sika. Tada kami ti kanayon nga agkuykuyog. Pasaray matiliwak pa'y nga agbuy-buya iti matsyudan sa iti cellphone na. Anya? Iso adi kag darasudos amang ikasarkan kwa na Manong. Amangan no aglalakin to kiti. Narigatan. Apay, desidido ka na makikalay sa ni Manong ko, Irene? Katun Kayla, may mayat matlang no agkasar kamin. Ngam adadi mo ang mga ugali ni Manong ko. Ha? Para kadatalaang daytoy awan. Di mo ibagbagakin ni Manong ko nga imbagakin ka. Ha? Anya dayta? Ay, agkari ka pa di mo ibagbagakin ni Manong ko Ha? Sige, Wen, jak ibagbaga, promise. Adda nga min ugali ni Manong ko adi mo amo. Nalaing agimon day chay. Anya? Siyempre, di mo pa'y unay madlaw ita. Ngam ay na, grabe ti kinasiluso na. Agkabil pa'y day jay ano sumruti kinaman nangimon na. Gano makainom ti kabsat ko. Agwala, kumarit, agdadali ti kagawaan. Anya? Kasta ya. Ni, jak amo dayta Jak pa'y ngamin nakita na ginom ti kabsat mo. Wan atalikliklikan na ti arak, tamo na ti Estel na no nabartukan. Isong agpanunot ka na imbag Irene. No siyak ti sika, liklikam laangan ti kabsat ko. Sapay imanugot akon a pagsasaritaan tayon ti kasarmi. No kayat mo, umadayuta pa'y laang. Tapno maliklikam ni Manong ko. Kayat ka nga ilisi iti mabalin na pakaysagmakam Irene. Nadlaw ko nga min ti kinasingput mo, iso nga isaksakit ka. Ay sus, sayang ti masakbayam no kas ka ni Manong ko ti pagsagmakam. Kayla? No kayat mo, agbakasyon tapay laang. Agpakada ta iti kabsat ko. Ibagatang agbakasyon ta iti sumagmamanungal daw. Kwa? Alan, urag sublitan tumalang, ano kaskasano? Basta agbakasyon ta iti uray makalawas. Mapantay iti lugar ti maysa kadag iti gayem ko. Libre ti panagnaad tayo jay. Tanasingput day jay gayem ko. Sa dino ti pagbakasyonan niyo. Ijay lugar ka no ti gayem ni Kayla, Ray. Di ka madanagan, Manong. Jak baybayan ni Irene ijay. Ipapas mi pa'y tagpasyar, tasan kayo pa nagkasar, Manong. No may kasar mo ni Irene, ay, sigurado asaanan ang makarwar. Nang runan, wag sikugan. Nga lang aron. Basta agawid kayo adagos Di kayo agbaybay, iti papanan niyo.
Magustuhan ka di matlaang dito ang lugar, Irene? Wan, presko ti angin dito eh. Kan asidag iti baybay. Kasla nagmayagtag na dito eh. Mabalin mo't no kayat mo. Dito itan nga agnaed. Adamot pagyananta dito iti libre. Ha? Ala, agid datan ta maturog tan, Irene. Sige, ay na. Kasla nagmayat ti maturog. Presko ti angin no nakalukat ti tawa. Ala, dumandun ka nga rod dito abay ko, Irene. Ay, malaminak mo dun. Agin narakop taman. Ha? Umay ka, Irene. Ay, nagbanglukan. Nagirot mo ti panangarakop mo kanya kun kaila. I love you, Ipag. Ay, stay. Irene. Ha? Anya nga I love you date na kaila. Ay, iba't anak man. Diyak makaangas. Nagirot ti panangarakop mo kanya. Sorry, Irene, nabayagan agayatakan ka. Ha? Anya ka din date ang ibagbagam kaila. Basta ay ayatan ka. Jack itulok ang maikasar na katikabsat ko. Shakti para kan ka, Irene. Ha? No kasta. Lakyan ka, kaila. Ay, kababain man nga klunan ngam. Day tatipod no. Lalaki tirik na, Irene. Kat sorry no, si kati nakarik na kiti kastoy. Sapay ko mata maayat nakmat. Kaila. Apay nga ay nga awan matan dagi jay dua anak ko. Ayanda ka nun. Apay adida mo la agawi dun. Dahil tangarot ti pakariribokak nanang. Ngamin, jak makontak ida. Naka-offline da ngagpadpada. Jak makontak ti numero da. Nay, apayan nga eh. Ay makapadanag mo't dagi jay atat tao. Jak makaid na nanang. Jak amo ti pang surutak ka na ko ada. Ti kamalik. Jak dinamag no sa dino a lugar tinapananda. Ala, sapay ko mata na saya at ti kasasaad da. No sa dinuman ti ayan da ita. Ray, apayan. Anyat mapaspasamakan ka. Apay nga intupak mo ti cellphone mo di talamisaan. Dagiti awanan bain. Apay. Kita nyo ti post dianak yun nanang. Adeta. Oh. Ha? Dakay lakan ay rin. Agin inarakop da. Kat adapay ladawan da anagin nagag. Anya ti kayat asawan da ita. Apay akasta. Lakyan ni Kayla nanang. Kat inagaw ng ginobyak kanyak. Anya. Hello, Nanang. Hello, Kayla. Ayan yon. Apay. Awanan plano yung agawid. Kanapay akas jay timpopos mo iti FB. Agsangsang iti kapsat mo. Pakibagaman ka ni Manong, Nanang. Sorry. Ngam, agin inayat kami kan ni Irene. Saan anasaya at day tangar aramitin nyo anak ko? Agawid kayo kiden. Isublim ni Irene kin ni Manong mo. Saan, Nanang? Saan na nakayat ni Irene ni Manong Ray? Siya ka nun, tayayatan na. Anya ka din day tangar aramida, manak ko. Sorry, Nanang. Nabayagan nga inlimad ko dahito akin na tao. Itaak lang amin anaikan ititurad amang ipudno iti amin. Sapay kumata maawatan dak. Wan, maawatak no anya man ti kinataom. Ngam ti panangagaw mo iti nobya ti kabsat mo ti jak maawatan. Jak kayat nga aga pa kayo nga agkabsat. Iso apang nga si manak ko. Agawid kayon. Wan, Nanang. Agawid kamin tumutlaang. Ngam saan pa'y lang nga ita. Narabyan ka manan asimang put, Irene. Nagkapam ka diya talaga. Ijay nga rod balay ti gayim ko. Ibaga man tagpaiso kanyak. At dalalaki man niya. Wan! At dalalakik! Anya? Makaumati kasta ngay bagbagam. Manipod nagdanata. Managatap kan. Managimon ka nga uray awan mo't madi nga aramida. Iso apinay paisok man laangan. Anya? Awanan kay tibain. Di nakabilan tamasikugak.
Ha? Dakes ka itinopyok no dangranak. Adda di tarwar ti boyfriend ko. Umay ko alang ang dagiti kawas ko, tapumanaw akon. Sumurot akon itinobyok, taagkasar kamin. Anya? Naimbagmanta nagawid kamutlangan kayla. Manong pakawanan na ko, ma. Nagbasulakan ka. Sorry. Kanya tinagbasulakin ka. Apay anaramid mo ti kastoy kanya ka. Awan basol mo, Manong. Siyang tinagbasol. Awanan. Nagsina kamin ka ni Irene ta nakiasawa ni ti sa Bali. Anya? Pinanawan nak, Manong. Si Moro tan iti lalaki anak kasi kukungkuana. Anya? Sorry talaga, Manong. Sabay ko mata mapakawan nak. Pagbababawiyak ti kasjing inaramid ko. Makabandog mo tagtalam. Nagrig ka tibiyagan ay ati mannalam. Kaya't ko tagbirok iti sa bali at trabaho. Anya kumangay mat at trabaho ti master kam katawan mat nalpas mo a kursaw. Padasa ka tag konstruksyon. Ay ayaban na ni Dario agayim kaw. Makaammo ka. Gampanag kunak, isumat laang ti trabaho ti agtalon kan ag construction. Unang ang dakil magbasitin. Adyan baga ni pare Dario asweldo iti konstruksyon. Ay, katadalataken ka ang arod. Nasaya at magnudakel ti sweldom ako nam. Sa matunay adakil. Ngam dadakil magbasitin ngam ti sweldo ka makitang dan. Awanen ang arod ti kadwak a makitangdan. Kapilitan ananang. Sana bale. Adamo da saling ken mersi a kadwak a makitangtangdan. Nay, nakasagana kan paray. Uwan paray. Excited akong kat iti baro trabaho. Kahit nagbalong ka mo lang. Una paray. Nasayat nga rod ano kasta. Basta saya atam ti trabahong paray. Di ka agsadot sa daut. Tapno saan ka amaikat. Adamang bambantay kat kadatayaw. Kasta aya. Uwan paray. Para kanyak. Ayusan dahi at trabaho. No nainot ka laki day. Agbayag ka iti dahi at trabaho. Marinita, awan mo ti anak mo akadwam. Napanag construction mari sa laing. Dakkel ka no ti sweldo na ijay. Ay kat mayat no nagbirok iti trabaho na anak-dakkel ti sweldo na. Wen bareng makagatang mat iti naimimas basit a masida. Tapno saan akanayon anay gisanat natang ti masidsida. Ay may mayat mo't lang tinateng, mare. Mayad ayo tayo pa iti saksake. Wen hingap may itatabo makit ti tao. Agbirok matingiwat iti sagpaw na no kwa. Wen mo't kit di Ang anya nga iti mabalin, no saan tayo mo't akabailan ti gumatang iti naimas a masida. Wen nga rod Ay, kati anak mo ngay mat. Apay ngay, saan mo akadwa? Ay, aggurigor mo't nga rod. Day tapay ti may nga ikarkararag ko, mare. Saan tayo ko maamaadda ni tinadagsin na sakit? Tawan to pa'y may gatang iti masida. Day tanto laki di magastusan iti ospital. Nagpudo maggahan diti konstruksyon. Nyamot ti kastuyan. Kasla maaday gimpirnaw. Sapay nasakit ti sikat kung nagkiw-kiwara ti simintaw. Ay, may sa oras pa iti urayahin sa bayalan Sprite. Diya mo mabalin nga ito gaw, uraya pagbik ko ma. Tadama agbambantay. Babawi masimbre dito at trabaho. Nailaw anak lang. Hop, lupa sila makalawas. Wikata kaun. Matayak no kosto iti trabaho. Uraya wawan. Kumusta nga iti trabaho, Raymond? Babaway kasi mrek iti construction. Tapay, mate? Matayak no kas iti klase iti trabaho. Saan mo man na maanusan? Nagpudo nga raw. Kaslapay matukul ta sika kung agkiw-kiwar iti siminto. Uri awa na. Lepas sila makalawas ko jay. Apay ngay ni Dario ka maanusan na, mate? Talaga kidi asadot ka, Isu atas sana itikas dia trabaho. Siya ngay. Saan ko abagay itikas dia trabaho?
Ay na, nakapilpili ka. Kawamba nga rod nalpas mo nga adal. Oray Ada mo siguro may maya dita trabaho? Agbiro kak to iti trabaho, alinong ti pagyanak. Talaga kit di asadot ka. Di ka makaanos iti trabaho. Anya? Ay, naalam na ti sweldong? Di kan sumrek intun Lunes? Inan-anusa lang yung lagpas ti makalawas. Tapno malak ti swildok paray. Talaga dya maanusan ti construction na trabaho? Ay, awan na pare. Kasano ka nga agbyag ngayon no kasta nga agpili-pili kamat iti trabaho? Ano pa'y mo siguro mas traga ka trabaho paray? Oray niya, basta sa nakapudutan. Kaya ko tilinong. Mala, makamu ka nga rod pare. Di ka mo't mabalin apilitan uno igawid. No di mon kaya tiyag trabaho. Nanang, kuwar tayo mampay. At ako magatangag. Dayta ngamin ka. Dakkel mo ti sweldo. Ngam di mo pa'y inanusan. Tapno makasidamat ti karne oray linawas laang. Tapno di kan agdaw-daw at iti kwartam kanyak. Oh, di maanusan. Di kay madanagan ta agbiro kag iti sa bali at trabaho. Kaano ka nga agberok? Aginanak pa iti sumagmamandungal daw. Pirmi abanog ko nagtrabaho iti construction. Apay di pa'y laumanay agpat nagapanaginanam. Ita ka makitangdan, tay supay titangdan mau. Nadudog ti bagikon. Takpay ka ba ilang tagtrabaho? Iso nga aginanaakpay ka ti. Imbagman marsay tatakan. Apay, naimbagang kan? Wen nana, kuna ni nanang nga aginanaak pay, hanggang masikurana kon ijabalay nga awan ar-aramiden na. Ay, imbag ka pa'y balasang ko tanagagat ka. Ngam di anak ko nga'y, saan na maanusan di trabaho na di construction. Ay, makalawas na lang, imik ka tan. Ibaga ka sumurot kanyak ita, ngam masadot. Agin na napay ka no, tanadudog ti bagi na iti construction. Anya? Ay, atin na pa'y ngarot ti babae, Maray. Ay na, nakunampay maray. Diyak amo, no niya titurong ti biyag ni Raymond. Sayang, nana. Sapay adamot itsura di anak yung. Angam, sadot mo't gayam. Sana bagay ti agpamilya. Sigurado amatay iti bisin ti pamilya na no makiasawa. I wouldn't, kan awan mangayat kan kwa na babae, no amuda asadot. Nalaing mo't kat dagiti babae, ita. Pilyan damot ti lalaki, makabaal amang bukol iti pamilya. Isu asika, barsibalasang kao. Tagay nagagat ka. Taymit lalaki nagagat ti pilyab. Tapno saan kanto nga agbalin nakakaasay. Wala na, talaga apilyak tay lalaki nagagat. Uray saan abak nang, basta nagagat, kan saan naimot. Ay na, baka papanog mati agmalmalam ng agmula. Nagsakit ti sikat. Ay kaginanakay nananang. Tano makainanakay ka mangantayaw. Nakaluto akon. Ay ka nasaya at mata na panunot mo tinaglutaw. Kapilitan at mabisina ang round. Apay, mabisin ka? Uray agmalmalam nakaidda ka? Apay katasaan ngay. Handa mo buksit ko makarik na itibisin. Ay, atew na kapay ni Mersey. Tauray kagap-gapo na iti sakit, agtrabaho latta. Ay, kumusta gaya mo ni Mersey? Kasla, kailiw ko makita. Apay kumamat na kailiw mau? Medyo kras ko nga raon. Saan ko pa yan ay baga kang kwa na rin na? Tiko na, kayat na ka dayjay. Ay sos, awan lat amo ko, nakayat na ka, tasadot ka mat. Para makita nanang. Amo nga damo pa naggusto na kanya. Pag ko na amat. Kanayon amatiliwa no kwa kita-kitain na. Ay sos, piling ka mat. Amom nga raw, no anya ti adda iti panunot na no kasya akit kita na ka. Ay naure po niya ti kunak. Kaya na ni Mirsay. Daman na biro ka kung natrabaho na nang. Mangrugi ano bigat.
Anya nga iti trabaho. Mayat siguro, at trabaho day, jay ta, adamot iti linong. Anya nga road. Dishwasher, iti may sa panganan. Kabailambat siguro day ta trabaho. Tatrabaho pa yan ti babae day ta. Trabaho mo lalaki, ah. Talalaki nga rin mo, ti birbirukin da, dishwasher. Mala, say-saya atab nga road. Barang day ta ti may bagay kun ka trabaho. Awan mo nga ta ti reklamo maun. Saan mo na may bagaan na pudaw? Ay, wala. Ay, sungain na managaran. Kakaiso na nga dantong trabaho. Mabalin kung ti mga asawa. Anya? Kasi ino kay ti armam? Kini nga mercy. Inakpasyaran no madamdama. Agdigo sa alaan. Ay, di ka laagbaeng. Naimbag ano kayat nakadayjay? Ay na, kaya na. Dantong nga rin trabaho kan. Nakapasyar ka mat, Raymond. Ada ka di bagam? Ay, wah, Mersay. Manungamingal daw, adi ka nakikita ka. Mailiwa maganggan. Anya? Ha? Abay kumamot ang mailiw ka kanyak ngay. Agayata nga rugeng ka. Ha? Ay, mabalinti agaram. Ay, kwa. Pasensya ka na. Ang agbiro ka laangan iti sabali nga armam. Hindi na kayat. Pasensya kan, Raymond. Ngam awan pa naggustukan ka. Iso adiretsaan kan. Agbiro ka laangan iti sabali nga armam. Ay na, apay nga ibalibag mo tiri daw. Apay akas na ti jar mo asimbang pat. Piling beauty babae. Hindi nakakayatain. Di pa ilaki agugod. Ni ka di mersay ti dakdak ka matam. Ta sino kumapay nga eh. Di nakanuki di kayatain. Kunang maila nakapimpintas. Igaputa saan na kan akayat. Kastan ti ibagbagam. Panunutom pa'y luan niya ti rason ti di na pangayatan kan ka. Tanya kumangay may. Katamo na asadot ka. Oo, saan nakasadot? Naggagatak tupay. Agtrabaho ak tupay yan itong bingat. Sika lang ti mangibagbagay ti kasta. Ngamno para kanya. Sadot ka. Nya, matikas to yung trabaho. Agmalmalaman nakaigam da tao iti danaw. Nakababad tayo makiti danaw. San lagayam a plato ti nawak? Pati kaldero nagdadakal. Ho! Adda aja manusan ti kas to yung trabaho. Iso mo ilagayam malalaki ti birbirukan da dishwasher. Tapat a kaldero nginusar da nagluto. Inawak! Oh! Agpakada ko nito malam. Ibaga ka na ospital tinak. Kaawa bantay di ospital. Tapno itagdamot ta sweldo ko na. Naglalay nga dangay mo. No libre ti panaginaw ka. Iti may sangal daw. Naskan nga itagda. Anya? Saan mo man ang amanusan ti trabahom? Nagrega mamutain. Agmalmal man nakababad iti danom dagiti imak. Di da bambantay ang agpaisaw ti buskaw. No saan kumot apardasan ti aginaw? Maurno nga na, mate. Di karkaraw, marigata na. Awan tinala ka at trabaho, anak ko. Agbiro kag iti sa bali pagtrabaho, nanang. Ay da, makaamo ka iti biyag mo. Amin la at trabaho kat saan mo amanusan. Makabiro kag to iti nalalaka. Kain to makasapulak. Soblia man nga ramon ni Mercy. Kaya't kukumamat ni Mercy para ken ka. Ang kaasin tulaag no iso ti pakiasawaam. Ang konsumisyon tulakit di ken ka. Nanam mo. Samit Ay, kuwar tayo mangkinay. Di ka madanagan. Tayo to na da permanente at trabaho. Da kayon to matikak. Ay na, saan naman ang anusan ti trabaho na? Ay, Juan, nagikat man ay. Adaman ni Jabalayan ang agit-id. Ay, awanan di anak mo. Kasjay nalatan nga aglaklakay. Ay, Juan nga ruda.
Kasanuntulaang no awana kaon. Ay kat agnakam tumot nga tana. Sapay nasakit dinakam na idibinastad ni Merce. Kasta aya. Imbaga ka nga ang mga nuti kinasadot na ti saan anangayatan ni Merce ken kuana. Kahit anya ngay ti kinunana. Saan ka no asadot? Ipilit na nagagat ka naw. Anya? Nakabiro ka kaon itinala ka at trabahok na nang. Anya manen ngay at trabaho. Sitar itinalawa bilyaran. Sigurado ba't nga ta na bumayag ka ditan? Mabalin siguro talinong mat. Kung saan na mababad ti makiti danaw. Ay kat anusam nga ruden tanala ka daytan at trabaho. No kasta. Nakabirok manan iti sabali at trabaho na, nana. Ay wen balasang kaw. Bareng ano maanusan nan. Ay, no saan na amaanusan, talaga asadot na lang ang tikas jay, nana. Sayang ni Raymond, kunak manan. At da itsura na, hanggang sadot mo. Ay, jak nga rod ampo no kasano kapag balbaliwan. Mare, nabayag samot ti anak mo iti trabaho na ita. Ay, kasla maanusan nan sama nga rod maray. Adamo makabulan nan ngagtrabahaw. Ay kat maanusan na nga tan-a. Maragsakan nga rod maray. Kamaudyanan na. Adamo la na anusan nan at trabaho na. Nay, apay ngay anak kaida kapay laang. Di ka mapanagtrabaho. Auston, yung makabulan na panagananos ka. Imikata ko niti trabaho. Anya, kunak man la no maano sa munti trabaho, nga imikat ka manan. Kalokwan da dya trabaho. Inak ke iyor ornos ti bula, wara endan. Inton inyornos ka, wara endamanan. Inak to man inyornosain. Makauma! Bambandugan da kada taon. Ay, awam mon, Raymond. Kastamlatan akanayon. Anya? Saan naman ang anaanusan ti trabaho na, nana? Ay, kasta garon balasan ko. Manon nga aldaw nga agid-id daman na ni Jabalay. Talaga akin na sadot nanday jay, nana. Ay, jak man mo no asino ti malaan na. Saan mat akas jay day di amana? Saan nakmat asado ti kunak? Amangan numasapol nga ikan iti pagnakman na, nana. Anya nga iti aramidag. Saan nyo apakpakanan? Ay, kasladyak mo may turad ti mangan latan ajak ay aban balasang kaw. Sabagay mutkit di nana. Ay na, ibig sana titudo. Sapay agguruod ken agkimat. Tinasayaat, aglinong tayo pa'y. Ay, dito uya kung sirok tiya ka sa naginaw. Tay sumat tiya sinig dito ayang kaw. Dito'y kami ngarudan kalabaw ti anak ko. Ta isumat ti asidog dito'y ayan mi. May mayat ko no dito'y kamatlaang aglinong, maray. Mapasa ako na ano mapanak pa'y laang dita. Isuwa dito uya kaw. Ha! Ay! Marinita! Apa na basbasa kayo na nasa laing. Sinarukuso yung matatudaw. Ay sinarukusok kun taumay ko ibagakan ka, anakimat ni nanang mo iji pagmulmulaan mi. Anya? Apa nga ani nanang kulat tinakimat? Tanyat kayat mo, makimat kami amin, ay nagluko kan. Anya nga minti na pasama, ngay ta apay anakimat ni nanang? Agdudo matinaglinungan mi iti nagtudo. Ken agkimkimat iti nakapigpigsa. Ket iti naglinungan ni nanang mo apuon ti akasya ti nakimat. Anya? Tangay ko nam nga awan igatang mo iti lungon ti inam. Siya kun ti makisarita kadag iti lalaki akakalugaran tayo.
Kapag titinulungan na ti agaramid itilungon ti inam. Yaman na nana. Tanda kaya tumultulong kanyak. Tanuawang kayo. Diyan mo tiraramiday. Ay, saan mo na pampanunutan dayta? Ti panunutam, no kasano tayo amay duulin ti bangkay ni nanang mo. Kan lamayan tayo pay. Kasi may ninanang kaw. Basul kaw. Ibinaybaya nga mingay so tinagtrabaho para di pa nagbiagmay. Usak ko mati nagtrabaho. Kapinagtalinayan ko latan dito balay. Saan kumapaya na tayo ni nanang kaw? Nanang kaw. Maalabarok. Aklunan tayo tinapagdang ti inam. Kat ita taawanin ni nanang mo, agbyagkan asiksika. Awanan tinamnamaam mamangtulong kan ka. Isung aggagat ka kuman. Agtrabaho ka, tapno adda pangalaam iti pagbyag mo. Barok!